Ay ganito, ang kamatayon dili katapusan kung dili sinugdanan lamang sa tinuod nato nga kinabuhi nga diandam sa Dios. Alang kanato nga naay Kristo sa kinabuhi akong usbon. Tingali alang sa uban nga wala pa gyud makasabot sa kamaturan ang kamatayon mao ang kapildihan sa tao. Panaginoon ang pulong sa Dios nga ang kamatayon mao lamang ang sinugdanan sa kadaugan sa tao. For to me to live is Christ and to die is gain. Pero dili tanang kamatayon kadaugan. Tultihan ko ikaw, dili tanang kamatayon kadaugan. Inignay mamatay. Ang sagar ang ibutang gyud nga bersikulo nga kuhaon gikan sa Biblia kanang nagingon nga bersikulo. For to me to live is Christ and to die is gain. Mabuhi ko tungod ug alang ni Kristo ug sa dihang ako mamatay kadaugan. Pero kung imog yung sabto ng bersikulo, dili tanang kamatayon kadaugan. Makaingon lang ka kanang maong kamatayon kadaugan kanang maong tao samtang buhi pa naa kang Kristo. Makaingon lang ta nga kanang maong tao nga namatay bidaog kung samtang nabuhi siya nga naa sa Ginoo. Pero kung nabuhi kanang maong tao nga puros lang panginabuhi, puros lang pangwarta, puros lang naguna-una sa iyang kaugalingon ug wala naguna-una sa Dios, ako maingon kung maabot man galing ang adlaw sa iyang kinabuhi nga siya mamatay, nga wala siya nagkinabuhi nga naay Kristo ang iyang kamatayon kapildihan. Pero kung sa imong kinabuhi naay Kristo, karon adlaw Domingo mong kumusta ang imong Domingo? Nabay panahon para sa Ginoo. Ang tao, basta maayo paglawas, basta makatrabaho pa, limtanon. Pero malain na gani ang dagan sa lawas, maabot na gani ang mga sakit-sakit, diha na mahinumdum sa Ginoo. Maugin na'y kinaiya sa tao. Apan salamat sa Dios nga alang anato, nga namatuto sa pulong sa Ginoo, nga atong inabuhi, wala lang nato gibutang diha sa pangwarta, wala nato gihurat, gihurot sa panginabuhi, dili lang kay sa pagtukod ug balay ug makabaton ug mga butang ini kalibutan na. Salamat kay samtang sayo pa. Samtang wa pa gikuha atong hinulamang kinabuhi atong nasabtan nga pahimusla nato ang atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala ta didi manartaho, wala ta didi mangwarta, wala ta didi nga magtukod ug mga balay, wala ta didi mo palit og yuta, pero gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo nga kinabuhi. Dili lang kay kanunay mag-focus sa mga butang aning kalibutan na, kundi hinumdumi ang Dios. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang buhi pa. Amen ba? Amen. Kumusta ang imong Domingo? Ako mo ingon, walay question sa kinabuhi ni Brother Edgar Palawan tungkol kay kining maong tao, die hard jud sa Ginoo. Ug ako mo ingon 100% nga kamatayon ni Brother Edgar lagi tinuod pinakalit. Pero usa na sa butang akong ipasalamatan tungod kay wa gid siya gibati og pagantos. Amen. Mugi na tinuod nga kamatayon sa mga tawo nga tarong kanang dili moagi pagantos. Kainong tanganong dali raman kayo ang iyang kinabuhi. Unsa may dugayon kung sigurado ka nga daog na. Siguro daghan sa ato ang ingon, di ba apil man sa pulong sa Ginoo nga akapuyo ta diri sa kalibutan og dugay. Pero ako mo ingon, ang atong kadaugan wala nagagad sa kung unsa ta kadugay, unsa ta kamubo nagpuyo diri sa kalibutan. Ang atong kadaugan kanang didawat nato si Kristo. Ang kadaugan sa tao wala nagbase kung usa sa kadugay nagpuyo sa kalibutan o usa sa kadali nagpuyo sa kalibutan. Ang atong kadaugan katong atong gidawat si Hinong Kristo. Bisan pag usara ka katuig diri sa kalibutan o napul or ka katuig diri sa kalibutan, mo sa imong pagpuyo naa kay Ginoo o gidawat nimo siya ingon nga personal nga manluluwas. Ako mo ingon bisan pag di ka abtag 20 ka tuig daog ka kay naa kay Kristo sa imong kinabuhi. Sa tanang naabtan ining maong tingog ako mo ingon tagay pagtahod ang pulong sa Dios. Kaya gamawag ini ang kalanon sa atong kalagi. Nabisan pagbuhungo na ito ang atong inabuhi, kauno na ito ang kanan atong gusto, lipayo na ito ang atong kaugalingon, batunan na ito ang mga butang atong itinguha, ubisan pag makabot na ito ang tibok kalibutan, kung ang atong kalag mapildi, pagkaanugon. Ngayon ang pulong sa Ginoo sa Marcos Kapitulo 8, versikulo 36, what shall profit a man if he owns the whole world and he lose his own soul? Unsa may maangkon sa tao, kung maiyang tibok kalibutan, pero mapildi ang iyang kalan. Akong pangutana sa dili pa kong padayon sa unahan, kung saon man ato pagsiguro nga dili ta mamatay. Ibilin ko ining maong pangutana sa inyong mga idulungo karong orasa, kung tubago na ito na unya taod-taod, kung saon na ito pagsiguro, aron dili ta mamatay. Kinsay kursunada ang matubag ng maong pangutana, may ngunog amin. Ako kursunada kayo, laliman mo na. Kana ganing pangutanon ta kinsay gusto makabugas sa lima lang ka kilo mo linya maganita. Tama ba? Kana lang ganing o kinsay krusunada makadawat o kinintos bisan kurting inita mo linya maganita. Samot na ng pangutana nga, unsaon na to pagsiguro aron dili ta mamatay.
Siguro, ato us palingki karon niya, danood ko ni sa system, yung kusog kayo, niya muna yung akong pangutana, daghan tingali ang muli niya, tungkol sa kakursunada nga matubag, kung unsaon, naroon dili ka mamatay. Pero sa dili, patang upadayon sa unahan, magampo kita, kung iduko ang mga ulo. Labing halangdo nga Diyos, Amahan, lumalabay lamang kami ng ining kalibutana, kung sa may pulo sa among kahambog, kung sa may pulo sa among garbo, kung kwaon among hinulamang kinabuhi. Bisan pag-unsa namo kabilidaran o bisan pag-unsa namo kakusgan karon mabot gyud ang punto sa among kinabuhi nga mamuypoy ang among tuhod ug kuha kusog ang among mga baga o ginaot unta nga samtang naapay panahon mubalik kami diha sa imong kailan dili na namo hulaton nga ulahin na ang tanan usa kami mahinumdum nga mubalik ya kanimo gamit ang imong pulong karong orasa alang sa tanang nakadungog sa imong pulong himuha kining instrumento nga magtuklod kanimo balik diha sa imong presensya. Tabuni kami sa imong hamiling nga dugo samtang kami magpadayon sa unahan. Among gisalig kanimo ang tanan diha lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Gamay pa ko sa diyang iabot sininang Grina o sininang Edgar sa simbahan. At itong panahon nga nangita sila pastor nga mukasal nila. O kang akong amahan mo ilang nakaplagan nga mukasal sila o gidawat sila sa simbahan. Ingon nga kabahin sa pamilya. Dili membro kung dili kabahin sa pamilya. Ako makaingon nga kining mong panimalay. Labi na yung sininong Edgar, dako, yud kayo katabang sa among pagpangalagad. Nahimong sayon ang pagpangalagad tungod yung mga taong sama nila. Mubitang makapangutana ka sa kadagang badlungon, ganun si Edgar man. Huwag ka kahuna-huna nga kung ang badlungon mo'y kuhaon, ipirno mo'y ipaingon. Mungin ang makaingon ta, maalamon kayo ang Diyos. Kaya kung ang gikuha, badlungon pa, pindi mong yun. Pero kung ang gikuha, matarong man, daog yun. Amen ba? Amen. Una-una tanong si Brother Kiki German, yung badlungon diya, na mga kriminal diya, na mga tao diya, nga way ayaw nga nung dilip man ka na ang ipangkuha. O kung kuhaon man galing na sila, dilip, ginoo ang nagkuha, lahi nga kamot. Pero ako mingon, sakit man tingali sa atong buot, pero na'y Diyos ka nasayod sa tanan, nasayod ko nga kung asa siya, paingon ka ron, naasa sa lugar nga diandam sa Diyos, alam ka niya. Amen. So tubago na ito ang mga pangutahan na karong gabi. Unsaon nato pagsiguro aron dili ta mamatay? Ang makabaton daw mga butang. Mao ba ni kasiguro aron dili ta mamatay? Kana makabaton ba tag taas ni edukasyon? Uba ka kana mapuno ang atong kwarta sa bangko. Unsaon nato pagsiguro aron dili ta mamatay? Kana ba mo inom ta og 8 to 10 glasses a day? O magkamunggay ta every day? Unsaon nato pagsiguro aron dili ta mamatay? Kanang puno nato atong balay og nindot umahalon kay nga mga appliances. Kanang buhon nato ang kautong atong kaugalingon sa mga butang aning kalibutana. Unsaon? Ang tubag. Wa gyud kasiguruhan diha sa kamatayon tungod kay gitangtanan mo sinati gyud ana. Amen. Walay kasiguruhan. Ang pangutana nag-ingon, kung saan ni mo pagsiguro, rili ka mamatay, walay tubag. Kay wala gyud kasiguruhan kining maong kinabuhi, kikitang tanan, subject yun, mamatay. Madato, man kag mapubre. Edukado man ka, umal edukado, unsay imong nahuman, magamay magmadako ang imong balay, kitang tanan, mamatay. Ug muna'y kamaturan, nga di na to kayang balibaran. Kaya matingali na ito balibaran ang pagsimba. Kaya matingali na ito balibaran ang pagampo. Kaya matingali na ito balibaran ang pagdangop sa Diyos. Pero dunay adlaw sa itong kinabuhi. Kung mabalibaran na ito, tanan, dili na ito mabalibaran. Huwag mo ka na ang kamatayon. Gabisan pa kung sa kahawad na ito. Gabisan pa kung sa kaligon sa itong pultahan. Dili manuktok ang kamatayon. Kaya kung muabot ang kamatayon, mudrit susyag abot na wala ay panangit. Munang itudulan sa pulong sa Diyos na kinahanglan sa tanang panahon, mahimutang andam! Ang tanang mingon, andam! Andam! Ang tanang doon mo katapad, andam na baka! Andam na baka! Diba ang mga andam sa pag-abot sa ugma, dapat na ay kwarta imong pitaka? Diba aron andam sa timbayad, sa sukutiko, diba dapat na ay kwarta imong pitaka? Diba kung nakapangandam sa bayronon sa eskwilahan, dapat na ikwarta ay pupita ka. Mubito na kung maghago ang tao, grabe. Kaya dili siya gusto mahutdan, kaya gusto siya andam kanunay. Andam nga na ikaunun. Andam nga mga tubang sa misanunsang mahitabo, tungod kay naana niya ang tanan. Dili mahadlok kung ting paningin lang, ano man, andam. Dili mahadlok kung ting bayad na sa eskwilahan, ano man, andam.
dilim hadlok mo ulan, nga naman, andam akong atop, mahalon kay na akong sin, kulurot na. Ugong na ay lakaw, andam ko kay nindot kong sakyanan. Ugong na ay problema, andam ko kay na ako ikabayad. Andam ta, anak nga mga butang. Tanang aspeto, andam ta. Pero pangutan na karong gabi, kung kuhaon na ang imong inulamang kinabuhi, andam na ba ka? Kay kung dili pa, pangandam na. Di ba sa nilabay tuig 2020, ang kinabuhi sa tao, mura na kinabuhi sa lamok. Nga kalit lang i-declare nga wala na. 2019, wa ko magdaon nga mautong tuiga, mamatay ang akong amahan. Nagwali pa siya sa among kumbensyon dito sa dapit sa Tagum. Umanyagwali, minaog siya nga malipayon. Ikalit lang katumba. Pero ako mayon, gatong mga baong kamatayon, diliangay, kadlukan, tungkol kay, nasaan itong andam siya. Pastor, kung saon man pagpangandam sa kamatayon, kanabang mag-make up ta sa iyo pala sa buntag, niya, papulahon na itong atong abil. Daga mga tao, karon nga buhay pa, pero di andam na nila daan ang ilang lugnganan. Pabalo mo na, yan ay mga tao, karon andam na ilang lugnganan. Oh, andam tingali ang ilang lugnganan. Pero abang utana, andam ba ka ang ilang padulungan? Why siguro, maog yun ay tinuod. Pero karong gabi, sa di pa mahumaning mga mensahe, siguruho na to. Kaya di ta sigurado kung napabay ugma ang atong kinabuhi. Kinsay gusto maniguro sa kaluwasan ngayon, ug amin. Amen. Maniguro mong ganit ang makakaon, nga kailangan atong ikaw, ilibang rin na to na. Samot na ng kaluwasan nga ato yung puyan hangtod sa kahangturan. Duha ka forever ang nagulat sa ato. Duha ka walay katapusan. Abi ninyo kang langit lang ang naisaad sa walay katapusan kinabuhi. Sa impirno wala koy katapusan kinabuhi, pero walay katapusan ang pagantos. Uluron ka adlaw-adlaw, sakiton ka adlaw-adlaw, mamatay ka anak kagabi, pero pukawon ta ka pagkabuntag. Hoy mata, ano man? Patyo na pod. Walay katapusan. Nga kasakit. Muna giyon sa pulong sa Ginoo, what shall profit a man? Unsa may maangkon sa tao, maayat tibok kalibutan, o gikan puro kuno, paingon puro kuso, imo tanan. Pwede nimo tituluhan ang tibok kalabil, pero naging ng pulong sa Ginoo, unsa may maiya sa tao, o giyang maangkon ang tibok kalibutan, pero wala at bili ang iyang kalag. Angkon na ginimo tanan, tanan imong gusto, tanan imong gitinguha, tanan nga nasa imong listahan, imong nabatunan. Pero gibaylo po nimo ang bili sa imong kalag. Lucas Kapitulo 12. Naitaw diha nga naanan niya tanang mga butang. Mingon siya siya kogalingon, pagkabulahan ni mundo, kaya naanan ni mo tanang mga butang, kaon, inom, o paglipay. Laliman mo na, naanan ka ni mo tanang butang, kaon, inom, o paglipay. Ang giingnan niya kogalingon, Lucas Kapitulo 12. Iyang gi-appreciate yung kogalingon, o kubang sa samin, o mingon, pagkabulahan ni mundo, iyon anak man ang tao. Kusukit ang mudaik sa itong kagulingon, kalimutan ang kinim kinabuhi, ahinulaman lang di ay. Kung sa grabe na itong daik sa itong kagulingon, sa usahay, sa grabe na itong pahimuot sa itong kagulingon, kalimut na tangan na di Diyos na muntag-iya sa tanan. Mingon siya siyang kagulingon, pagkabulahan ni mundo, kaya naanak ni mo tanang mga butang, kaon, inom, o paglipay. Ayun siya siyang kagulingon, kung sa may dapat na akong buhaton, ang akong buhaton, mauang gupoon ko ang gamay ko nga kamalig, o magtukod ako, mas dako pa. Mumagin na trabaho sa tao. Ang dili, makuntinto. Ang mangita sa mga butang. Mingon siya siya, kagalingon, ahangay kong buhakon. Muanggupon ko ang gamay kong kamalik. Magtukod ako, mas dako pa. Kabantay mo sa mga tao karon. Kato 2020, ka pandemic, manunta. Pero iyay, panindot o balay. Walay maliya na. Pero kanang balay, ngay mong gitukod, mahanaw ra na. Di, ni mo na, badabi, sa pag, usak alansa nga nagtaw pa na. Huwag na ka dito eh, magbalay nindot, tinindot kinang nindot at balay. Pero ang pangutana, ang kinabuhi ka nagpuyo. Pagkabulahan ni mundo, kaon ino mong paglipay. Laliman mo na, ang angay kong buhaton mo, ang gupon kong gamay, kung kamali, kung magtukod ako, mas dako pa. Kabuo ba mo, sa unahan sa mong bersikulo, ang Diyos mitanaw nga to kaniyag ningon, ay! Buha! Laliman mo na, diligod, didaan biya ta nga may ubuang sa mga sikataw. Kahit yung niinig mo ingon, kagkwanggol, ubuang sa mga sikataw, wala kay lugar, sigingarihan sa langit. Pero ang Diyos may niingon. Nasa yung katungo sa pagsultis, tanang butang. Ugdili, kita kung may ingon, tagbuang lagmit bunga lang sa itong kasuko,
Pero ang Ginoo inisya gani amo ingon ubuang adunay lawon nga rason. Ug kadamo imong ubuang lagmit sa suport atong mga tao kay wa kalipansin og tarong ug bakawa gibayaran ang iyang utang pila na katuig mo na kanyang tabuang way baybay sa utang. Pero ang Dios na gani imong ingon og hoy buang delikado na pura dako gyud kay atraso nga imong nimo. Samtang nagbasa ko ana mga bersikulo, ako nakapangutana sa og lingon unsa may sala ang tawhana nga gitungluman sa Dios. Nga igo lang man siya niingon, kaon, inom, ug paglipay. Napag-usala sa kaon? Wala, di ba? Natural mo inom, magyuta kaya kung di tamo inom, mga matay, magyuta. Nga ikatulo, paglipay. Unsa ko'y mali, anak. Nga nung nakaingon man ang Diyos, ug, hoy, buwang! Unsa may kabuwang anak, pastor, nga igo lang man may nagtukod o balay. Wala, bitaw. Unsa may kabuwang anak, pastor, nga igo raman may nanginabuhi. Wala, bitaw. Unsa may kabuang anak pastor nga nagtukod lang man yung mga propiedad ng eskwela raman mi. Unsa may nakabuang anang inom kaon ug paglipay. Ganong suko magid kay ang Ginoo nga miingon, "Oy, buang." Sa inyong tan-aw sa kay problema aning tawhan nga nung nasuko ang Dios. Basahon ako akong isulti ko sa ba kay sa kadugay na akong balik aning bisikwa na memorya nang gyud nako ni. Miingon siya sa kaugalingon, "Unsa may angay kong buhaton?" Nakapangutana ba ka sa imong kaugalingon anak? Unsa may angay kong buhaton? Gitubag nimo na, mumatag sa iyo sa buntag, manarbaho, muli, gabi na, manguma, mo eskwela, di gud gusto mabagsak, munang pulawan yun, kay electric exam, di gud gusto nga way matubag, maning kamot yun, halat sulod sa trabaho, overtime, kutob sa ginhawa, di pa gani makuntinto, naapag yung sideline, kay unsay dapat kong buhaton, tubagon man dayon na sa atong unod, gakaon, panarbaho, pangwarta, bisyo, inom, buhat og sala, ayun na naghuna-huna ang Diyos. Mo mag-resulti sa atong lawas. Kaon, inom, paglipay, nakabantay ang Ginoo ba? Nga sa kadagan niyang gisgutan, wagin niya mahisgote ang Diyos. Wala may problema. Pero ang problema kay dako, kayog nawala niya. Kay abi niya, okay niya, nga mabatunan niya tanan. Pero naari butang ayan nga lindan nga mga pinaka-importante nga mga paghinomdom sa Diyos. Kamu nga mga nakadu sa pulong sa Ginoo karong gabi. Lagbit na amoy balay nga nindot. Lagbit malipayo ninyong panimalay. Na amoy mga yuta, nakahuman mo sa inyong pag-eskwela. Pero ang pangutana karong gabi, napabatay panahon nga hinomduman ang Diyos. Kay bas, puros na lang pangwarta, paningkamot, puros na lang pangitag, panginabuhi, abro dito, lakaw dito, paningkamot rin, paningkamot dito, ang pangutana karong gabi, napabatay panahon sa Diyos. Di pa inom dumanta kay Domingo ba karong adlaw, asa ka ganina. Pangutana doon mong katapad, bi asa ka ganina. Pangutana mong katapad, kahinom doon baka sa imong magbubuhat ganina. Kung huwa man lang, kung huwa man tingali ka kasimba ganina, paningkamot unta sa di pa ka matulog karong gabi, eh, makapasalamat ka sa iyaha. Ah, ang akong buhat doon. Muang gupoon ko ang gamay kong kamalig, o magtukod ako mas dako pa. Mingon sa siyang kagalingon, wa siya makuntinto. Kining tao nga di makuntinto. Murag kanunay na igigukod. Di naging kabantay nga nasakitan na di ako bang tao niya. Di naging kabantay nga nakompromiso na di ang iyang kalag. Kaya usay sa kabisi sa tao, di na siya mahinumdum na na di kalag na amo na ni anang mong lawas na mas importante pa sa lawas na yan di pakaon. Kasi kayo sa pulong sa Diyos, mas maayo pa nga usara atong kamot. Basta paingon ng pasalangit sa duha akong kamot na paingon man ng data sa impyerno. Gipakita lang ni anang mong bersikulo nga mas importante para sa Ginoo ang imong kalag kaysa sa imong lawas. Amen ba? Amen. Pero ang nahitabo, mas kitagaan na itong pagtagad ang atong lawas ng mga himong hinungdan nga nakalimta na nato ang Ginoo ang kinahangin na itong alagaran. Focus na kahit sa atong tawhanon yung kinabuhi. Focus na kahit sa pagkaon. Focus na kahit sa atong garbo. Di ko matong simbahan. Imakitaan ko sa mga silingan. Ambot kung sa isultihan na nila na adrena lang ko sa balay. Kung inginana imong mentalidad, di ganin mo madawat ang kaluwasan, kaya ang kaluwasan kinahanglan ng sakripisyuan. Amen ba? Amen. Paningkamot ka mo, aron mahingpit ang inyong kaluwasan. Muna giingon sa pulong sa Dios, giluwas na ta, pero pa mahingpit, aron mahingpit ka ng mong kaluwasan, kinahanglan imong trabahoon. What's your profit, aman? Mayroon ang Ginoo, oy buwang, karong gabi, mamatay ka! Laliman mo nagitunglo sa Diyos.
Naigo lang manuta sa kaon, inom, lipay. Pero pagkaanugon, pagkawalay, pagkapangit, pagkamaot dahil sa kinabuhi, nga puros na lang, kaugalingon niya, wala ang Diyos. E sa ending, sa imong kinabuhi, proud kay ka, pero matas, ginubuang dahil ka. Tanaw ni mo sa imong kaugalingon, mura na kagsikinsa. Tanaw ni mo sa imong kaugalingon, na anagod ni mo tanan, pero atubangan sa Diyos, buang dahil ka. Proud kay ka nga mugawas o balay, mahalon kay imong sapatos, nindot kay imong sakyanan. Proud kay ka kay nindot kay imong balay, hayag kay imong balay, pero imong kaugmaon, mit-mit pas, likitran, tungkol kay walay Kristo ang imong kinabuhi. Pinana manusay ang tao, once nga maangko na niya tanan, dili na gihalos kalingi sa silingan. Pero ipainumduman ka sa pulong sa Ginoo karong gabi, giingnan ang taong dato, oy buang, karong gabi, mamatay ka, o kinsay makapanag-iya sa tanan ng imong gihaguan. O diya-diya dahil namatay ang taong dato, nga wabi siya'y nadala. Karong gabi, ipainumduman lang kayo, kalain, o kiramalain ka ba sa dawata ang pulong sa Ginoo. Kay basig diha na kamudawat niya ulahin na tanan ikaw na pudang dili dawaton munang samtang naapay panahon karong gabi ibaba imong garbo dawata si Ginoong Jesucristo. Wait question kugihan ka. Wait question nakabalay ka na kayuta ka wait question na kay kwarta pero dili man mao ang susi sa kaluwasan. Sultihan ko ikaw man nakadungog sa pulong si Ginoo karong gabi. Tunga-tunga sa akong wali dito sa Davao Oriental naihubog ni singgit. Samtang nag-isigot kong langit o impirno. Pero tingisuga sa hubog. Tindog. Dilito na mo kauban sa simbahan. Gimbitar lang ko. Pastor! Sama! Huwag langit! Tingnan ko niya. Niya tayo mag-ato nga tayo. May kauban ako itong mga pulis sa simbahan. Member ko sa simbahan niya. Major na ako yung mga kauban ko itong mga pulis. Patindugo na ako mga kauban ng mga pulis. Bakay pusasa na hunda. Ano kaya? Pasabto na ito na. Bahalag hubog. Dua kalibo ka tuig ang milabay na ininaog ikan sa langit. 33 anyos ug tunga siya namatay gilubong ug nabanhaog ikan sa mga patay ug gikayab pa inyo sa langit. Gitubag lang ako yang pangutan, gitubag lang ako ang mong argumento nga walay langit. Anak ko Brad, kung wa pay langit, asa man to siya gikan ug asa siya paingon? Kay klaro magyud kayo nga bisan ang mga magbalantay sa karnero nakakita magyud saya sa yang gikayab siya payo sa langit ug kung way langit sisud mo kayo naglatay-latay lang to siya sa rimbo. Ug ringon balikon ko kamo nagandam ako og luna alang kanimo ko kaninyo ug balikon ko kamo nga mubalik pa gyud unya kung basahon niyo ang Biblia sa iyang pagbalik magisi ang langit ug gawas ang nilibuan ka mga manlunda ug sapwangon siya sa panganod ug sapmiton niya tong mga tawong nang alagad kaniya banhaon to niyang mga patay nga nagalagad kaniya. Kung lisod para sa imo ang atuhan nga naay langit, sige dili ta ka ugson, pero sigurado gyud kayo ko nga naay impierno. Science study sa tamugamit o Bible. Namutahan ako sa akong maestra, ma'am, ano nga may vulkan. Itubag ko sa akong maestra lang na may kalayo ilawong sa kalibutan. Ang Biblia mingon, nga ang impyerno nabutang nga tos kinahiladman. Muna yung sa Biblia, ang impyerno naas kinahiladman. Yang langit na sa kinatasan. Kaya nakita ninyo diha, dili na langit, panganod na, horizon na, dili na mawang gingharian. Pero ang impirno naas kinahiladman sa kalibutan. O kung wala pala kung tayo kalayo, wala kung tayo abo nga mugawas, di ba ang abo resulta na sa grabe kalayo? Tama ba? Ngayon, humana itong lungag ang mahabilin, abo, tama ba? Resulta na sa grabe kainit. Grabe, vulkans, tibo, kalibutan, usahay magduman, pagandig, hungaw, kapantay mo itong nahitabos, Luzon, ganyan, sa diyang may gawas ang mga abo, nalukop halos ang tibo, Luzon. Iunahanak, kainit, dus, kinahilat man, o kung di kamuto, kinahilangit, kay waka kita, saro di naman kamutuan, kalayo, may gawas, ilaw, sa yuta. Iunahan pa ni Papa, inibubukal ganyan ang impir, ang vulkan, kunya murag mo gawas ang aso. Nagway dining na po daw ang impyerno tungkol sa kadaghang paingon dito. O oh, sige, butang na to ay langit. Pero hindi ka mo to ang impyerno, pwede ta mga to magmatuto mga ambak at Diyos baba. O kung di ta mapaso, aw, oh, mayo.
Pero mapasok gani ka, tinuod niya nga impyerno. Watakali hadlo karong gabi, impormasyon lang, na ginahanglan kang mangandam kay dunay duha ka destinasyon nga naghulat ka nimo. Unsa ra to pagsiguro? Ganina nang utana ko. Unsa ra to pagsiguro aron dili ta mamatay kito bagta wala kay mamatay man yuta. Pero unsa aw na to pagsiguro nga human ta mamatay na ikinabuhi nga walay katapusan nga atong badawan. Kana kinsa interesado ana? Amen. Kinsa interesado ana? Amen. Kay kung ang tubag sa kung unsa aw naron dili mamatay wala. Ang tubag sa unsaon kay inig mamatay ka makadawat kay kinabuhi walay katapusan. Ang tubag si Jesus. Na kay balay pangutana na babay Jesus imong kinabuhi. Basi puros na lang baba wala na sa kinabuhi. Ah, Jesus lang sa among kurtahan ay Jesus. Sa among kwarto na ay Jesus. Mosakay ka sa among sakyanan pastor na ay Jesus. Ang pangutana imong kinabuhi na babay Jesus. Yang giingon sa pulong sa Ginoo Mateo 7:24, ayaw basaha ikinabuhi. Ang atong kaluwasan wa magagad sa atong relihiyon. Kay kung karatula lang unta ang daganan aron kita maluwas, di na kinahanglan magtarong basta kay makasulod lang tag simbahan. Okay na. Pero kaya kaluwasan nagbase man sa atong kinabuhi. Unsaon dito paghukom? Hukman man ta dili. Ah, kani ko ani siya evangelical dili. Ah, kini Catholic sulod. Ah, kini INC sulod. Ah, kini Foursquare dili. Ingon ana ba ang kaluwasan depende ba sa atong relihiyon? No. Kaya nang ingon ang pulong sa Ginoo nga hukman ta dili pinaagi sa atong relihiyon kun dili hukman ta pinaagi sa atong binuhatan. Amen. Roma 10 katapusang bersikulo karong gabi. Roma Kapitulo 10, versikulo 9 hangtod sa 10. Sa dihang dito ko sa kalinan. Sulod ko sa balay sa dato kay nga tao. Pagsulod ako ang gisugat ko, glamisa nga, na yung mga kwarta nga hiniktag lastiko. Di ay pinansir dahil sa lasto ang dagiya sa balay. Grabe kwarta lagi. Grabe kwarta. Ang iyang mga anak lang ang gasimba, ang iyang mga apo lang ang gasimba, ang ilang amahan niya mauwi number one drug lord sa kalinan. Huwag ngayon simba-simba. Sumusimba man siya, drug lord man siya. Ah, pero nagani ko ba usahay mga kurakot, prison mga ikalimiti simbahan. Hindi na ito na ikatinga, kaya bisa nasa na abila sila. Anak ko, uncle, pwede ba mag Bible study ta? Ang iyang tubag, akamu lang di apostol. Eh, maghihapos ako kwarta dre. Pikas kwarto. Ano ko sige ang call, magsugod mi sa among Bible study. Sige pastor, bahala mo niya. Pagkasunod bulan, disgrasya bito na siya sakay siya siyang Land Cruiser niya 7 million. Bulletproof! Ha? Bulletproof! 7 million ang iyang Land Cruiser. Sa dihang, sa kurbada, kasugat sila panel niya, kargahana, Coca-Cola, tikalbong iyang Land Cruiser. Hulog siya sa pangpang, wakasagang iyang bulletproof! Masakyan. May gani, kaya pa siya mamatay. Pero 50-50, kita orang tubo dito sa Davao Doctor's Hospital. Kabalo mo kinsa ipatawag? Si Pastor! At dumayo paglawas, kamulang sa! Kanahambog ni mo, di ni mo na mapuslan! Kaya ganaganin itong ni mga buhok na hinahinay na mga nagkaputi! Ambot ang pasabot, ang imong kamatayon, di ni mo mapugnan. Sa mga di ni mo mapugnan, nga mamuipoy ang imong tuhod. Nga bisan pagkusan ni mo gaplas, ipikasin mo, sakit na yun imong likod. Nanam na katanggal ang imong mga ngipon, o di na to kayang ikyasan ang realidad. Mapaliparan, matingali na to ang pagsimba, pero ang kamatayon, di rin na to mapaliparan. Napugnan ni mo ang pagputi sa imong buhok. Pugnan pastor, gitina, may anak ko. Agiilad na rin mo ang kulor, pero really ang tinuod niya estado. Mailad na tingali ni mo ang Ginoo, nga okay lang ko, ay hindi mong balay, di ni mo na mapuyan hangtod sa kanturan. Dito yung taon ko sa Davao Doc, may gasto na sila pila kamilyon, kaya di ko sila gusto mular biyang ilang amahan. Kol! Ibot pa dool, ginawa kong baba, siya dalunggan. Kol, padungog pa ko ni mo, kol! Ang milyonaryo nga dahil ako ang yuta sa kalinan o gwapo kay balay ang masulti na lang umot ng baba kinakahambog na to
og kwaon na gyud sige nato hinalamang kinabuhi, amo gyud tay mahimo. Si kinsa pa ka? Bisan pag mutuo ka sa dili sa wali karong gabi. Ha? Inig magtinga nakawa kay laisang piton Ginoo. Pero ano kinahanglan pa mangyud paaboton ang panahon nga magtinga og mga lagad na di ay tadaan samtang maayo matag lawas. Amen. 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 Tanawa ra gud ninyo unsa kambugiros kalibutan, murag si kinsa, pero pag-abot sa COVID-19, nanako bisan mga doktor, naadlo. Preparado lagi daw ang kalibutan. Advance lagi daw ang kalibutan. Pero pag-abot sa COVID-19, simpon lang kalitura, nanago. Kung COVID-19, hatlog na ta, unsa na lang yun kaanang hukom sa Dios. Kahambog sa tao, pero kalitura lang simpon, tago. Tago, pastor, oy. Hadlok ka mapriso kung makitaan na riyan masaya-saya ta. Hadlok, magiging ka mapriso. Sabot, tag, para impirno. Kanang mabilanggo, imong kalag sa walay katapusan, nga kasakit o pagbako. Hadlok, man gani, di ka mapriso. Samot ng maimpirno, eh. Pastor, prangkador, ay kakanus, aman di ka gusto maminog prangka ng mensahe, kanang himatyo na ka. Ang tanan ngayon, karuna. Karuna. Dalagong Diyo. Roma Jis, nui bihanto sa Jis? Yes. Kaya ni ngay. Kaya na. Okay. Klaro pa. Klaro pa, sunod to, itili na ni maklaro. Kinsay gusto maluwas mangyod ug amin. Amen. Ay mangutana ako karong gabi, kinsay gusto mo daw tog 5,000 mulin niya mangyod ka bisag di ta mi gawa. So matistinga na to. Di ba? Isa kalaban, isa kontrapartido na to ng politiko ha ba? Kanang kuan na mo jugo ganahe na magdagdag na. Wa pagina may kinabuhi man daw ta mangay na. Pero mo ingon og linya kay 5,000, ikaw pa ibag kunaw og linya ba? Ay dobi ka. Ha? Magpabaga, magiging tagnaw! Bisagin ni mo na, Mayor! Bisagawa kami buto na itong eleksyon! Inigbang hatag na, muli niya magiging ka, amin ba? Amen! Oo, di ba? So po, pag ikaw itong pandemic, kay medya kilo, naghihatag sa'yo, si Musinehan, 5 kilos. Ala, hindi makabutante! Naman na sila listahan kung ginsa ila, ha? Nung ito dito sa mga wami mahatag eh. Dahil ang Mayor, silit me. Ang pangutan na dili kung kinsay gusto makakwarta, ang pangutan na karong gabi sa di pa kumahawan, kinsay gusto maluwas. Amen. Paniguro nilang gaan kay wala na bi replay ang kinabuhi. Amen. Amen. Kahit yun ka, sure yun ka nga, manay kay parto, isa ka si Fernando po. Si Fernando po, pila ka tuwing pinusila nila ni Paquito Diaz, huwag mong yun namatay. Pero sa diyan nagduilo sila ni Mr. Kamatayon, ahaha. Huwag pakapunit si Fernando po siyang 45, unhan siya ni Mr. Kamatayon. Amen ba? Amen. Lagi mo pulong sa Ginoo. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Kung sa igingon, maluwas ka kung ipahayag ni mo kung sa umang pagpahayag nga murus-purus raman panginabuhi. Kung sa umang pagpahayag kung purus na lang pangwarta. Kung sa umang pagpahayag kung purus na lang iskwila. Ang kaluwasan sa diyang ipahayag, ipadayag ni mo nga si Kristo, mahay mong Diyos. Ipahayag. Kung sa ibut, sa pasabot sa ipahayag, ipakita. Ipahayagan ninyo. Hayagan, magunag din na to gusto makitaan, kaya inig na yung mahulog, plus lightan, mga ina to. Ipahayag. Bahalag baraon ka. Bahalag ingnon ka nga simba-simba, sangit na imong sungay simbahan. Bahalag ingnon ka nila simba-simba, wag mo kayo kausaban imong kinabuhi. O, akong kinabuhi, tingali. Akong balay, tingali. Akong pangwarta, tingali. Pero naay gibuhat ang Ginoo sa akong sulod nga mas importante pa sa inyong nakita. Amen! Amen! Ang kanunay na itong ma-appreciate ang mga butangan man nga nakita na ito. Mabito ng hawag kita sa itong kaugalingon kay mas i-appreciate pa na ito ang mga nakita ang ato na pundar kaysa sa gibuhat sa Diyos. Karon, nag-ingon, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo. Huwag sa kasing-kasing, mutuo ka nga, gibanhaw siya sa Diyos. Gihimo kitang matarong sa Diyos.
kay nagtuo man kita sa kinasingkasing gayud ug naluwas kita kay gipahayag manato siya. Naaba siya sa imong ginabuhi. Naapabay Kristo ang atong ginabuhi. Ubasin ka itong Kristo na sa sabungan. Sultihan ko ikaw karong gabi. Inig magtinga na ka, di nakakayang luwason ni Sinti Elizabeth, mubalik magigit ka sa tinuod niya Diyos. Dawata si Jesus hanggang naapay panahon. Jesus is the way. Wala ang iyo nito. Catholic is the way. Faith Tabernacle is the way. Ang iyo nito. Jesus is the way. Amen. Dawata si Jesus karong gabi. Kinsa interesado mo dawat sa kaluwasan, pataas ang amot. Amen. Di ba ulaw sa uban? Ngano, edi na to makita ang kaluwasan. Inunana ang pagtuo. Kinahanga ni mong saligan, bisagwa ni mong nakita. Kung sa iyo sa Biblia, kung mutuo ka ang kinasingkasing, maluwas ka. Ngano makaingon kong awa ka nito nga kinasingkasing kay ultimo pagpataas sa imong kamot lisod para sa imuha. Ngano kay dili kinasingkasing. Klaro kayo. Akong usbon samtang naapay panahon o samtang naapay kay kusog na ibayaw imong kamot. Kinsay gusto maluwas pataas ang tuong kamot. Lisod para sa uban. Pero dili na ako balikon. Kay kaisa ra siya nagpakamatay ibabaw sa krus. Laliman mo na, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kinsa gihigugma sa Ginoo ang mga four square lang ba? No! The world! Amen. For God so loved the world, kinsa gihigugma sa Ginoo ang mga dako lang ba? No! The world! Ugto mo sa iyang grabing gugma, He gave His only begotten Son. Gihatag niya iyang bugtong anak o kalibutan ang iyang gustong luwason. Pero kinsa rin naluwas? For God so loved the world and He gave His only begotten Son that whosoever believe. Pero ang maluwas ka to ra magyong mutuo. Amen. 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 Ingay mong katapad karong gabi. Nituo ba ka? Nituo ba ka? Amen. Amen. Kikitang tanan, walay duda. Kikitang tanan karong gabi, yung nakadungog din yung mensahe. Kipakamat yan lang yun. Apil na ta kung the world. Bisot mo kay taga Mars ka. Mm. Kay the world man, apil ka sa kipakamat yan. Sige daw, kaisa na lang, ingna doon mong katapad, apil, mali ka sa ipakamatyan. Apil, mali ka sa ipakamatyan. Ang gyang yung tanan sa pagpanindot.